Praise God, maayong gabi sa mga anak sa Dios. Amen. Amen. Hallelujah. Karong gabi ng mga igsoon, mo na pud ni ang higayon alang kanato nga magtuon ta sa pulong sa Ginoo. Amen. O karong gabi na dili ta maglangan ato ta sa ato ang church declaration. Okay, sabay ta. Today, I receive all that Christ died to give me. His abundant light, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. I shall be transformed from glory to ever-increasing glory, and victory to overwhelming victory. And I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am blessed to overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, Amen. O Amen. Praise God. Tuuhi dyan na igsoon. Sa ligi na, ideklara na sa imong kinabuhi. Tungod kaya doon na igahom ni anang imong ginadeklara karong gabi ng mga igsoon. Amen. O di ta magalangan mga igsoon. At ito sa itong foundation text nga atong pagkatunan karong gabi na, atong pagkakuhaon diha sa ikaduhang kronika, kapitulo 16, versikulo 1 hangtod sa 2. Ang pulong sa Dios nagaingon. Siya, gibutang nila ang kahon sa Dios sulod sa tulda nga gipatindog ni David alang niini. Unya naghalad sila sa Ginoo og mga halad nga sinunog og mga halad alang sa maayong relasyon ngadto sa Dios. Pagkahuman nila og halad, gibendisyonan ni David ang mga tao sa ngalan sa Ginoo. Magaampo ta sa pulong. Amahan ang mga langit nun. Salamat nining matahong nga kagabion. Salamat sa kahigayunan nga maghatag ka na mo God, kahigayunan kami makakatuno sab sa imong pulong. O salamat Lord, among ginaknalay sa imong balaang espiritu nga kanunay magapahinumdum ka namo, magagiya ka namo, magatudlo ka namo kung unsay angay, unsay maayo alang ka namo God nga imong mga anak Ginoo. Salamat Lord. Dalaygin ka sa walay katapusan ang isalig ka nimong tanan sa pangalan ni Jesus. Amen. O Amen. Praise God. Karong gabi na mga igsoon, ang ato ang tema nga atong paghisgutan is man siyang ginaingon nga ang himaya sa Dios musidlak nga na kanimo. Kung atong tan-awon ang foundation text nga atong gibasa kagaya na igsoon, makita nato dinhi ang kinabuhi ni King David kung unsa ang gibuhat niya sa ginatawag og kahon or katong sa Ark of the Covenant. So dito sulod sa tulda ilahang gipahimutang sa gipahimo ni David nga tulda. Kung imong tan-aw ang kinabuhi ni David igsoon is kanabang dako kay siya pagtagad sa Ark of the Covenant or katong kahon nga mo'y nagdala sa presensya sa tong buhi nga Dios. Okay. Kung imong tan-awon, makita nato dinhi nga si David ang isa sa gigamit sa Ginoo nga usa ka tawo nga maghalad sa Ginoo og mga halad sinunog og mga halad alang sa maayong relasyon ngadto sa Dios. Kung imong tan-awon diri igsoon, makita nato nga isa si David nga gigamit. Kay kung imong tan-awon ang David sa Hebrehanon nga pinulungan nagakahulugan kini o beloved or hinigugma. Mana kung imong imuambak ta sa New Covenant nga pamaagi sa tong buhi nga Dios, si Kristo gitawag og sa beloved, beloved of God. Mana naay comparison ba? Makaingon ka nga si David sa Old Testament mo gigamit or propesiya sa pwedeng paghimuon ni Kristo sa ato ang panahon karon ug mao kinay nahitabo igsoon. Okay? Kung imong tan-awon ang kining giingon nga ang himaya sa Dios musidlak nga nihi kanato, actually ang sinugdanan gyud sa kinabuhi sa usa ka tawo igsoon is ang himaya sa Ginoo sa diha nga wala para kasala si Adan o si Eva. Ang himaya sa Ginoo nagasidlak sa ilaha adlaw o gabi. Walay hunong ang pagsidlak tungod kay nga naman kanunay silang nakig-istorya sa Dios. Face to face makaatubang sila sa Dios tungod kay wala man sila sala. Apan kung imong tan-awon igsoon ang hinungdan nga nung nawala ang himaya
sa Dios ngadto sa tao sa diha nga nakasala sila. Kung imong tan-awon ang Genesis, atong basahon ang Genesis chapter 3 verse 8. Yan siya. Sa dihang bugnaw na ang hangin sa kahaponon, mo ni ang nagkahitabo unsay gibuhat nila Adan ug Eva. Nadungog nila ang nga nagalakaw ang Ginoong Dios sa tanaman. Busa nananago sila sa kakahuyan. Kung imong tan-awon dinhi nga sitwasyon sa ilang kinabuhi, na feel na nila nga guilty kay sila sa ilang gibuhat, nga naa na sa ilang lawas ang pagbati nga kanang nakonsensya, gibati nila nga ang kahadlok tungod sa sala nga ilang nabuhat. Kung imong tan-aw na igsoon, mo na pud diri sa kalibutan, akong makita pag wala kay sala, murag wala kay kahadlokan ba? Di ba? Bisag asa ka mo adto, dili ka mahadlok tungod kay gibati nimo nga wala kay napasakitang tao, wala kay nadaot nga tao. Pero ang mga tao nga daghan og gilimbungan, daghan og gitikasan, kana bang murag dili wala sila kalinaw tungod kay klaro po kay sa Biblia. Kung imong tan-awon sa kinabuhi ni Adan ug ni Eva, makita nimo diha nga tungod sa sala ang himaya sa Dios nawala nga kanila og nimpuli ang kahadlok og kining pagbati nga marabag sako nang Ginoo sako marabag parehas gyapon karon sa taos kalibutan. Pag wala makatudlo sa usa ka magtotoo nga ang Dios naghigugma, huna sila nga ang Dios kanunay mo pasakit, ang Dios kanunay mo badlong sa dihang amsipyat ka, makasala ka. Pero dili day na naigsoon. Tungod lang na kay kita makasasala, mabati na to nga say guilty ta sa mga atong nabuhat. Apan salamat sa Ginoo kay maayo kay siya sa atong kinabuhi, di lang kay kanato sa kuha sa inyo kundi kanatong tanan. Okay. Kung imong tan-awon, nagsugod ang pagkawala sa himaya sa Dios ngadto sa tao sa diha ang nakasala kini. Ug mas ning samot pa katong niabot gid ang balaod. Tungod kay nagkinahanglan na mag-performance. Okay. Ilalom sa balaod, makita nimo nga dili gid nimo pwede makita ang panagbuhay sa Dios. Mabasa nato, makatunan nato, daghan kay ta makita sa Biblia nga wala gid tao nga makita sa panagbuhay sa Dios tungod sa iyang kabalaan. Mamatay ang tao matud pa sa Biblia. Apan kung imong tan-awon ang Biblia tungod sa balaod mas ning lala nga dili gid siya kanang bang maayo kung itong hunahunahon karon. Kung imong tan-awon na Exodus chapter 33 verse 18 to 23 nagingon siya diha. Unya mingon si Moses, mao ni ang panahon nga nakiistorya sa Ginoo si Moses ug ang Dios siya. Palihog ipakita kanako ang imong gamhanang presensya. Ngayon si Moses nagapanguyo siya sa Ginoo nga makakita siya ngadto sa atong buhi nga Dios. Verse 19, siya mitubag ang Ginoo, siya ipakita ko kanimo ang tanan kong kaayo og litukon ko kanimo ang akong ngalan, ang Ginoo. Kaluy-an ko ang gusto kong kaluy-an, apan dili mo makita ang akong nawong, kay walay tao nga makikita kanako nga magpabiling buhi. Unya ang Ginoo, amingon ang Ginoo, tindog dinhi sa dakong bato, duol kanako, ug samtang mulabay ang akong gamhanang presensya, isulod ko ikaw sa bangag sa bato, ug tabunan ko ikaw sa akong kamot, hangtod nga makalabay ako. Unya kuhaon ko ang akong kamot ug makita mo ang akong likod, apan dili ang akong nawong. Kung imo tan-aw igsoon, mao ni ang usa ka higayon diri sa Biblia nga makita nimo nga si Moses nakigistorya sa atong buhi ni Dios. Okay. Kung imo tan-awon, si Moses nining panahon na ani balaod. Gihatag na ang balaod ngadto kaniya. Kay Exodus 33 naman Exodus 20 man ang asa Deuteronomy ang Ten Commandments. Makita nato dinhi nga ang Ginoo gipadala niya ang balaod o tungod kay ang tao dautan man makasasala man, ang tao dili pwede nga makikita sa panagbuhay sa Ginoo. Ang imong tan-awon diri makita nato sa sitwasyon ni Moses nga nakigistorya siya sa Ginoo, gusto siya mutan-aw sa presensya sa Ginoo, apan gibutang siya sa dakong bato nga bantilis o gitabunan
aron lang makalabay ang presensya o para dili makita ni Moses ang panagway sa Ginoo tungod kay kung ang tao makita sa panagway sa Ginoo matud pa sa pulong sa Ginoo mamatay. Apan nini nga sitwasyon igsoon bisan sa kinabuhi ni Moses makita nato kung imong tan-an ang Romans tungod sa iyang pagkanunay pagpakig-istorya sa Ginoo ang panagway ni Moses ning sanag siya kay nga naman tungod sa himaya sa Ginoo kanunay niya nga istorya. Once ang usa ka Kristohanon kanunay nakikuban siya sa mga Kristohanon nga nagaduol kanunay sa Ginoo, ikaw usab nga dili pa kaayo luto sa pagpangalagad, mahimo kang luto o muhayag ang imong kinabuhi or ang himaya sa Ginoo kana bang muduol ka sa Ginoo kanunay murabag og sa kinabuhi pa ni Brother Tony nga iyang ginapangandoy nga mahimo siyang be Christ likeness, mahimo kang may sama kang Kristo kung kanunay kang nagaduol kaniya, kanunay kang nagaampo kaniya, kanunay kang nagatuon sa iyang pulong. Muna pag mo tan-awon sa panghitabo ni Moses, sa kanunay niyang pagpaki-istorya sa Ginoo sa 40 days and 40 nights dito sa Mount Sinai, ang panagway ni Moses mingsanag. Ang himaya sa Ginoo ni-reflect sa kinabuhi ni Moses. Okay. Ayun mo tanang igsoon, dili pa gid na siya mao ang insakto nga ang kompleto nga pamaagi sa Ginoo. Tungod kay naa pa gyud pinaka the best nga pamaagi ang atong buhi nga Dios. Kadto ning reflect lang kung unsa kahayag, kung unsa kakuyaw, kung unsa kanindot atong buhi nga Dios. Nakita lang sa physical nga lawas ni Moses. Apan kung imong tan-awon diri sa Biblia, ang naay usa ka panghitabo diha sa Genesis nga even si Jacob nakaingon nga wala siya mamatay maski nakita niya ang panagway sa Dios. Okay. Kung imo tan-awon ang Genesis chapter 32 verse 22 to 30, nagaingon siya diha. Unya mi bangon si Jacob ni atong gabi una, gidala niya ang iyang duha ka asawa, ang iyang duha ka sulugod nga babaye ug ang iyang 11 ka anak ug mitabok sila sa tabukanan sa habok. Pagkahuman, gitabok usab ni Jacob ang tanan niyang mga kaptangan. Sa dihang nagainosara na siya, may usa ka lalaki nga nakiglayog kaniya. Naglayog sila hangtod sa buntag. Sa dihang nakita sa tao nga dili niya mapildi si Jacob, gilubag niya ang bat-ang ni Jacob ug nalisa kini. Unya miingon ang tao, buhiin ako kay buntag na. Apan mitubag si Jacob, dili ko ikaw buhian, kung dili mo ako panalinginan. Nangutana ang tao kaniya, unsay imong ngalan? Mitubag siya, si Jacob. Unya miingon ang tao, sukad karon dili na Jacob ang imong ngalan, kun dili Israel. Na tungod kay nakigbisog ka sa Dios ug sa tao ug midaog ka. Nangutana sab si Jacob kaniya, palihog sultiho sab ako sa imong ngalan. Apan mitubag ang tao, nganong mangutana ka man sa akong ngalan? Unya gipanalinginan niya si Jacob dito. O verse 30, sa ginganlan ni Jacob katong dapita o Peniel. Kay mingon siya, nakita ko ang naong sa Dios, apan buhi gihapon ako. Kung imong tan-aw na ay mga instances sa Biblia, mga panghitabo sa Biblia nga makaingon ka ba nga kadto siya ang panahon kang Moses, mura ba og panahon to sa amahan, hindi nimo pwede makita ang panagway sa amahan. Pero kung diri sa kang Jacob, mao ni ang pre-incarnate ni Jesus. Murabag nagkatawang tao si Jesus sa panahon nga naa si Jacob sa katong nga panahon. Aron lang ikapakita kung unsa siya ka milagroso, kung unsa siya kagamhanan. Kay kung imong tun-an ang Biblia, ang Amahan, Anak ug Espiritu, wala pa nabuhat ang kalibutan. Wala pa'y namugna bisan usa, anaa na gina sila always. Nag-uban na gina silang tulo. Muna makita nimo nga ang pagpumuhat sa Amahan, Anak ug Espiritu gikan pagid sa pagsugod. Munang dili na to ikatingala nga naay mga panghitabo sa Biblia nga usahay dili ka kasabot kung dili gid nimo masabtan ang grasya sa atong buhi nga Dios. Ngayon tan-aw dinhi, nakita ni Jacob ang panagway sa atong buhi nga Dios ug buhi gyapon siya. Tungod kay nga naman katuyuan sa Ginoo ug gigusto sa Ginoo nga magpakita siya ngadto sa mga tao nga iyang gipili. Okay.
Ilalom sa bag-o nga covenant igsoon. Moto ang mga makita nato sa old covenant. Okay. Ilalom sa bag-o nga covenant. Kung imong tan-awon, dili na kita ngayon, di ba? Nga ang himaya sa Ginoo mo sidlak sa ato, dili na kita. Tungod kay sa balaod, kailangan niya ang imong performance para mahimo kang maayo. Pero ilalom sa bag-o nga covenant, gitanggal sa Dios ang babag, tali ka nato sa Dios tungod sa dugo ni Kristo. Ang Hebrehanon chapter 10 verse 20 ang sila, motduol kita sa Dios busa mga igsuon tungod sa dugo ni Jesus nga iyang giula alang kanato, may kagawasan na kita nga mosulod sa labing balaang dapit nga anaa mahimutang luyos tabil kay pinaagi sa paghalad sa iyang lawas giablihan niya alang kanato ang bag-o nga agianan aron makasilad kita sa labing balaang dapit o kini nga agianan nagatultol kanato ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. Okay, gitanggal ni Ginoong Hesus ang babag, tali ka nato sa Dios. Ang ali nga maong tabil sa hulis gikan sa holy place. Kung imong tan-awon diha igsoon, ang Dios ang nangitag pamaagi para ang himaya sa Ginoo mabalik kani sa ato. Giablihan niya pag nagbuhat siya bag-ong agianan para anytime gusto ka ba istorya sa Ginoo mabuhat nimo. Okay. Kung imong tan-awon ang Hebrehanon 1:3, ayon siya diha kaniya makita ang nagsidlak kag gahom sa Dios. O kung unsa ang Dios mausab siya mao ang nagabuot sa tanang mga butang sa tibuok kalibutan. Pinaagi sa iyang gamhanan nga pulong sa dihang nahinluan niya kita sa atong mga sala. Milingkod siya sa tuong dapit sa makagahom nga Dios dito sa langit. Kung imong tan-awon ang dugo ni Kristo igsoon mo naghinlo sa atong sala aron ang himaya sa Dios musidlak pagbalik nganhi kanato tungod kay gipuy-an man kita sa Holy Spirit, tungod kay gihiluan man kita sa hamiling nga dugo ni Kristo, munang makita nimo nga ang pagkamayo sa Ginoo ba. Ang tao, grabe no? Ang tao kanang wala dili gyud maayo sa sugod, pinalabi, pinangga, inatiman, ug ang tao nagpakasala niya pagkahuman nalayo sa presensya sa tong buhi nga Dios, ang himaya sa Ginoo nawala sa tao. Napantungod sila kung gugma sa Ginoo. Siya ang nangitag pamaagi para ikaw ug ako mahimo na usab nga career sa himaya sa Ginoo, nagadala sa himaya sa Ginoo. Ang Dios ang nangitag pamaagi nga sa imong kinabuhi ingon nga magtotoo ngadto kang Kristo, mahimo kang maayong panig-ingnan sa uban tungod kay siya ang nangitag pamaagi nga ang himaya sa Dios makita diha sa imong kinabuhi. Kay kasagaran sa mga pagtudlo karon may nga sila nga paningkamuti sa imong kaugalingon, ang himaya sa Ginoo sidlak nga kanimo pinaagi sa imong mga maayong binuhatan. Paningkamuti sa pagkat-on niini aron mahimot ang Dios kanimo. Igsoon, dugay ra nahimot ang Dios kanimo. Sa imong pagtuo kang Jesus, nahimuot na ang Dios kanimo. Tungod sa gibuhat ni Jesus, nahimuot ang Dios kanimo. O karon, ang gibuhat sa Dios sa imong igsoon is pasidlakon kaniya, makita diha sa imong kinabuhi ang himaya sa Ginoo, dili tungod sa imong pagpaningkamot, kundi dili tungod sa grasya sa Ginoo nga iyang gihatag nganha kanimo para mag-enjoy ka. Ikaw karon mao ang career sa himaya sa Ginoo nga mosidlak ang himaya sa Ginoo diha sa imong kinabuhi. Kung imong tan-awon ang Isaiah 60 verse 1, insa diha, bangon o Jerusalem ug sidlak sama sa adlaw, kay miabot na ang imong kaluwasan ug misidlak na kanimo ang gahom sa Ginoo. Kung imong tan-awon igsoon, kaning pagsidlak sa gahom sa Ginoo diha kanimo. Asa man na? Ikaw ba ang naningkamot? Dili. Tungod na sa grasya sa Ginoo. Tungod na sa pagkamaayo sa Ginoo nga ang gahom sa Dios nagasidlak nga kanimo. Isa bangon og sidlak sama sa adlaw kay miabot na ang imong kaluwasan og misidlak na kanimo ang gahom sa Ginoo. Di ba? Kung imong tan-awon igsoon, kana bang maka-realize sa imo nga ang Dios lang yon
ang nangitag pamaagi para mahimo kang maayo ngadto sa pananaw sa uban. Ingon pa gid siya sa ikalawang Korinto 3:18 sa Amplified Bible Classic Edition ako siya ikuha ayon siya. And all of us, as with unveiled face, because we continued behold in the Word of God, as in the mirror, the glory of the Lord, we are constantly being transfigured into His very own image in ever increasing splendor, and from one degree of glory to another. For this comes from the Lord, who is the Spirit. Kung imong tanaw na igsoon, tungod kay nakuha na ang ali, ang bilo nga nagtabon sa atong mga mata, sa atong panagbuhay, tungod kay nakuha na, natanggal na ang balaod sa atong una-una, og nagapadayon kita sa paghawi pinaagi sa pulong sa Ginoo, sama sa kanang salamin ang himaya sa Dios, kanunay nagabag-o, kanunay nagausab, kanunay nagatabang, kanunay nagahimo kanato nga mahimong sama sa iyang himaya, sama kang Kristo, ug ang atong changes, ang kausaban sa atong kinabuhi step by step, from glory to glory, tungod sa balaang Espiritu nga naa sa imong kinasuluran, naa sa kong kinasuluran, nga may nagtabang sa atua, nga mahimo kitang mahisama kang Kristo, nga mahimo kitang maayong panig-ingnan sa uban, nga mahimo kitang ang himaya sa Ginoo mosidlak nga nihikan nato. Matud pa si ingon sa Mateo nga siya, paningkamuti nga mosidlak ang inyong kinabuhi. Ingon siya, paningkamuti para madahig ang Ginoo, makita nga madahig ang Ginoo. Kung imong tanong si Mateo, tama man ang giingon ni Mateo. Pero, ang sa maiyahang ginapasabot diha, paningkamuti ang pagsalig, paningkamuti ninyo nga ang grasya sa Ginoo, o kanang gihatag sa Ginoo, nga himaya kanimo, kana bang i-cultivate nato, atong i-practice atong kaugalingon, nga kana bang atong i-apply kung unsa atong nadunggan mahitungod sa pulong sa Ginoo, tungod kay mo kana ang makapahimuot sa mga tao nga nagpalibot ka nato o sa atong buhi nga Dios. Amen? Manang dili sa Biblia igsoon daghang mga pulong nga kailangan natong masabtan samtang kita magtuon sa pulong sa Dios igsoon. Okay. Hangtod kay kita man ang career sa himaya sa Ginoo. Okay, unsa man ang atong buhaton para kana bang ang imong kinabuhi mahimong maayong panig-ingnan sa uban, makita nila ang tinuod nga kausaban sa imong kinabuhi. Okay, naay sekreto diri nga gipadayag sa Ginoo sa sa kinabuhi ni King David. Kung imong tan-awon, ingon ang Biblia nga ang tabernacle ni David mao ang tukuron pagbalik niining kaulahi ang kapanahunan. Okay, nakapangutana ko ba? Di ba ang tabernacle or ang templo is si King Solomon may nagbuhat? Pero nganong King David manggid ang giingon sa Biblia nga tukuron pagbalik. Tungod kay kung imong tan-awon si King David igsoon sama sa atong gibasa kay kina, na dito ang mga pagpasalamat, na dito ang pagdayeg kato sa atong buhi nga Dios, na dito ang mga pamaagi nga mo'y gikaymutan sa Ginoo. Dili di ay ang kang King Solomon nga templo tungod kinaa dito ang mga ritual, mga pamaagi sa kalibutan sa balaod. Pero kang King David, naa dito ang mga pagdahay, mga pagpasalamat, mga testimony nga nagakahitabo sa atong kinabuhi. Mana, inibalik sa tabernacle ni David, makita nimo, pag matupod na kini pagbalik, atunay daghang mga testimony ug mga pagdahay ang mahitabo. Okay, sa imong kinabuhi karon ingon nga Kristohanon, pag moabot ng panahon na, ato nang sugdan pagdayeg atong buhi nga Dios. Ato nang sugdan ang pagpasalamat, pagpasidungog sa iyang ngalan kung unsa ang iyang kamaayo nga gibuhat sa atong kinabuhi. Matud pa sa unang Kronika chapter 16 verse 7 to 10. Ano siya? Niadtong adlaw sa unang higayon, gihatag ni David kang Asap ug sa iyang mga kauban nga mga Levita kini nga awit sa pagpasalamat ngadto sa Ginoo. Unsa man kini? Unsa man ilang ginabuhat?
Nagadahig sila sa Ginoo. Verse 8 siya, pasalamatin ninyo ang Ginoo, simbahan ninyo siya, isugilon ngadto sa mga katawhan ang iyang mga binuhatan, awitin ninyo siya ug mga pagdahig. Mo di so ang gusto nga ibalik o itukod pagbalik sa Ginoo nga tabernacle is kang David, dili kang King Solomon, tungod kay naasa sa pamaagi ni David ang kanang makapabayaw sa atong buhi nga Dios tungod sa mga pagdahig. Kay kung imong tan-awon sa Old Testament, ang mga manggugubat kaniadto sa Israel, before sila makigubat, unsa ginabuhat nila? Sila Miriam, mao ang mga cheerleader, sila bang mga tamboriners nagadahig sa Ginoo. Giuna nila ang mga nagadahig ug sila manggugubat nagasunod. Sa ato pa kung imong ibutang sa literal karon, sa atong kinabuhi as Christian, sa atong pagpakigubat, sa atong espirituhanon nga kinabuhi, dahi ka ang Ginoo ug maangkon nimo ang kadaugan. Kaysa diha nga nagdahig sila sa Ginoo, tanang gubat nga ilang giatinan, madaugon sila tungod kay ilan ang gipasalamatan atong buhi nga Dios. Kung imong tan-awon si King David, tan-awa iyang gibuhat. Unsa iyang giingon? Siya sa verse 9, siya, awitin ninyo siya og mga pagdahig. Isugilon ang tanang katingalahan niya mga buhat. Dahigan ninyo ang iyang pagkabalaan. Paglipay kamong mga nagadangop kaniya. Pwede na igsoon, mo na ang gusto sa Ginoo nga ibalik niya ni inkaulahang katapusan kining tabernacle ng David tungod kay gusto niya makita sa kalibutan ang iyang mga katawhan nga nagadaig, nagapasalamat, nagasugilon sa tanang katingalahang mga buhat sa atong buhi nga Dios ug nagakalipay nga nagadagop sa atong buhi nga Dios igsoon. Munang sa atong panahon karon igsoon, ideklara nato ang ebanghelyo ug ang testimony kada adlaw, ideklara nato, isulti nato ang itestify nato kung unsa ka maayo ang Dios sa atong kinabuhi, atong ipakita ngadto sa kalibutan kung unsa kagamhanan o kung unsa ka mahigugmaon ang atong buhi nga Dios. Munang dili nato undahon ang pagdeklara kay sama sa una diha gihapon sa Kronika 16 padayon sa 23 hangtod sa 24 nga siya, kamo mga katawhan sa tibuok kalibutan, pag-awit kamo sa Ginoo, isugilon ninyo adlaw-adlaw nga giluwas kita niya, ipahibalo ninyo sa tanang katauhan sa mga nasod ang iyang pagagamhanan ug ang iyang katingalahang mga buhat. Sa iyang giingon, isugilon nato adlaw-adlaw nga giluwas kita. Amen. Dili nato ikaulaw ngadto sa mga taong nagpalibot kanato kung unsa ang pamaagi sa Dios pagluwas kanato, kung unsa ang iyang pagtabang sa matag usa nato kakinabuhi igsoon. Adlaw-adlaw ang Dios nagluwas kanato. Nagluwas kanato gikan sa balatian, nagluwas kanato gikan sa mga disgrasya, nagluwas kanato gikan sa kawalan-on, nagluwas kanato gikan sa mga problema, nagluwas kanato sa bisan unsa nga gikalbalakan sa mga tao sa kalibutan. Ingon ana ang atong buhi nga Dios, ato siyang pasidunggan, ato siyang pasalamatan, ato siyang ibayaw ug atong ideklara ang iyang gibuhat sa atong kinabuhi adlaw-adlaw sa atong kinabuhi igsoon. Ato daw isa isugilon ninyo adlaw-adlaw nga giluwas kita sa Ginoo adlaw-adlaw. Dili lang kada Domingo igsoon, kundi adlaw-adlaw nato isugilon ang pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Mura kang nagwali, mura kang naga invite sa mga kauban o sa mga tao sa kalibutan, imong gipakita sila kung unsa ka magigmaon ang imong Dios, imong gialagaran igsoon. Mo din ang gusto sa Ginoo nga makita niya in these last days. Makita niya nga ikaw nga anak sa Ginoo kanunay nagapasinugong ngadto kaniya. Muna ato siyang pasidunggan nga Dios tungod kay maayo siya. Isaiah 56 verse 1 to 9. And siya, mo kini ang giingon sa Ginoo, patunhayan ninyo ang hustisya ug buhatan ninyo ang matarong. Kaysa dili madugay luwason ko na kamo og hatagan ug kadaugan. Bulahan ang tawo nga naghimo og nagatuban niini ug wala magpasipala sa adlaw nga ipapahulay. Bulahan usab ang tawo nga wala maghimog dautan. Ang mga dili Israelinhon nga nagtugyan sa ilang kinabuhi sa Ginoo, dili angay maghuna-huna nga dili gayud sila isipon sa Ginoo ay ang mga tao. Ug ang mga kinapon dili angay maghuna-huna nga dili sila mahimong bahin sa katawhan sa Dios tungod kay dili sila makaanak. Kay mao kini ang giingon sa Ginoo, panalanginan ko ang mga taong kinapon nga nagatuman sa akong mga ginapahimo sa adlaw nga ipapahulay ug naghimo sa mga butang nga makapalipay kanako ug nagatuman sa akong kasabutan.
Tugutan ko sila nga mosulod sa akong templo, gatagan ko sila sa pagpasidungog nga labaw kay sa pagpasidungog nga madawat nila kung may mga anak sila. Kung imong tanawon diri sa makita nimo nga ang Dios magpasidungog nga kanimo sa liha nga ang himaya sa Ginoo nagasidlak nga kanimo ang pagpasidungog gikan sa tong buhi nga Dios moabot gyud sa imong kinabuhi pa dinhi nato dili gid sila malimtan sa mga tawo hangtod sa kangturan. Verse 6, sa panalanginan ko usab ang mga dili Israelinhon nga nagatugyan sa ilang kinabuhi kanako aron alagaran ako higugmaon og simbahon ug nagatuman sa akong mga ginapahimo sa adlaw nga ipapahulay ug nagatuman sa akong kasabutan. Dadon ko sila sa akong balaan nga bukid ug lipayon ko sila dito sa akong balay nga lampuanan. Dawaton ko sa akong halaran ang ilang mga halad nga sinunog ug uban pang mga halad. Kay ang akong balay tawgon nga balay nga alampuanan sa mga tao sa tanang nasod. Kung imong tan-awon karon igso na mga kasimbahanan, mo nang ginatawag og balay alampuanan siya. Mingon usab ang Ginoong Dios nga nagtigom sa mga binihag nga mga Israelinon, tigomon ko pagayod ang uban. Gawas ni atong natigom ko ng daan, tuol kamo tanang nasod nga sama sa mga bangis ng mga mananap ug laglaga ninyo ang katawhan sa Israel. Kung imong tan-awon diri sa makita nimo kung unsa ka may gugmaon natong buhi nga Dios. Kung nagaduol ka diha kaniya, nagasalig kaniya, imong gina-apply, imong gina-practice kung unsa ang imong nadunggan mahitungod sa pulong sa Ginoo, imong gina-apply sa imong kinabuhi adlaw-adlaw, imong ginasugilon pagkamaayos sa atong buhi nga Dios, makita nimo nga ang pagpasidungog sa atong buhi nga Dios, imo gina siyang maangkon igsoon. Imo gina siyang madawat, imo gina siyang masinatian ug ang gahom sa Dios kanunay magapanalipod nganha kanimo ganhi kanako igsoon. Ang Isaiah 41 verse 10 ug 13 nga siya, ayaw ka hadlok kay ako imong kauban, ayaw ka balaka kay ako imong Dios, lig-unon ug tabangan ko ikaw, panalitdan ko ikaw pinaagi sa akong gahom nga mao ang makaluwas kanimo. Kay ako ang Ginoo nga imong Dios, nagapalig-on kanimo ug nagaingon kanimo nga ayaw ka hadlok kay tabangan ko ikaw. Ang tabang sa Dios igsoon sigurado sa mga tao nga himaya sa Dios nagasidlak nga sa ilang kinabuhi. Kinsa mga tao nga nagasidlak himaya sa Dios kadto mga tao nga nakabalo sa grasya o kaluoy sa atong buhi nga Dios, nagasalig sa grasya sa atong buhi nga Dios o nagatuo sa finished work ni Jesus dito sa cross. Dili wala nagasalig sa ilang pagpaningkamot kundi nagasalig lang gyud sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Sigurado ang panabang o panalipod sa atong buhi nga Dios ug ang gahom sa Dios naa uban ni anang mga tawhanay igsoon. Amen? Praise God. Hallelujah. Muna igsoon, sa mas kong giingon ka ganina, ang usa ka Kristohanon o usa ka magtutuo nga himaya sa Dios, nagasidlak ka na kaniya, makita gid na sa ihang kinabuhi ang kinabuhi nga makapahimo sa atong buhi nga Dios. Ang unang Korinto 10:31 isa, kini akong tubag kaninyo, bisan unsa ang inyong buhaton, bisan mukaon o muinom kamo, buhatan ninyo ang tanan sa katayuan nga madaig ang Dios. Ang tanan alang sa pagdaig sa atong buhi nga Dios. Kung unsa may imong gibuhat karon adlaw-adlaw sa imong kinabuhi, buhata nga madaig ang atong buhi nga Dios. I-practice ang imong kaugalingon tungod kay nay ubang mga Kristohanon may sila under grace naman ta, sige lang unsay ko andiha go lang ta. Dili igsoon. Ang tinuod nga nakasabot sa grasya sa atong buhi nga Dios, disiplinado. Ang tinuod nga nakasabot sa kamaayo sa atong buhi nga Dios, mahigugmaon. Ang tinuod nga nakasabot sa gugma sa Ginoo, gina-priority ang Ginoo. Amen. Wala igsoon. Adlaw-adlaw sa iyang kinabuhi, buntag udto hapon gabi, ang Dios kanunay niyang istorya. Tungod kay ang tinuod nga nakasabot sa grasya sa Ginoo, nahibalo nga kung wala ang Ginoo, wala siya mahimo. Muna ang tinuod igsoon. Amen? Praise God. Hallelujah. O I know and I believe nga ang pulong sa Ginoo igsoon magakiya ka nato. Matod pa sa Numbers chapter 6 verse 24 to 26. Sa Amplified Bible Classic Edition ako siya ikuha siya. The Lord bless you and watch, guard, and keep you. The Lord makes His face to shine upon and enlighten you, and be gracious, kind, merciful, and giving favor to you.
The Lord lift up His approving countenance upon you and give you peace, tranquility of heart, and life continually. Ang Dios, magapanalangin ka na itong tanan. Magampot Exxon. Amahan ng mga langit ng salamat, God, sa imong pulong karong gabi na Ginoo. I know, Lord, we are nothing, but you are our everything. Salamat, Lord, sa imong pulong magamit naman na sa adlaw-adlaw ng mga kinabuhi, God. Hangtod sa imong pagbalik sa among kinabuhi. Amo kang gipasidunggan sa pangalan ni Jesus. Amen o amen. Magkapadayon tayo son. At ito sa ito ang communion. Kung sa atong ready, I encourage everyone to join with me sa pag-celebrate sa communion. Ibayan na ito ang bread. Sa gabi, ang gabilian si Jesus Mikawas sa tinapay. Ug nagpasalamat siya sa Dios ug kining gipikas-pikas ug gihatag siya matinan alog moingon siya. Kiningapan nga nagsimbolo sa akong lawas, kung nagkantos ng sakripisyo lang kaninyo buhatan kini alang sa paghandam kanako. Lord Jesus, salamat Lord sa imong lawas, God. Ang lawas nga midawat sa tanang sakripisyo mga labog, so that by your stripes we are healed. Lord, yun kasi mong pulo in 1 John 4:17, kung sa kakaroon, mausap kami. Salamat Lord. Malipayon ka, abundansya ka, matarong ka, malinawan ka, wala kay balatian, wala kay kahadlok sa balatian, wala kay problema. So are we in this world. We honor you, God, in Jesus' name. Let us eat the bread that symbolizes the body of Christ. Ibayan na ito ang kupa. Sa mga gabi, nga gibilian sa Jesus mikuha sa kupa o nagpasalamat sa Dios. O yakin ihatag siya matinanad mo yun siya. Kaya ang kupa nga risablo sa akong dugo, nga nagdala sa bago ang kubanyanting wala katapusan. Buhata kini, alang sa paghandom kanako, kaya sa matagkaon sa mataginom ni Miniini, inyo gibantala ang kamatayan ni Kristo, hangtod sa iyong pagbalik. Lord Jesus, salamat Lord sa imong dugo, God. Salamat Lord, nga ang imong dugo, imong giulay do sa krus sa Kalbaryo, ang sa pagpasayda sa mga sala, gikan sa mga pagkabata karon hangtod sa imong balik ka. Salamat Lord ang imong dugo, naghimo ka ng angayan, kasulod sa gingharian sa langit. Ug mo'y nagbuhat sa bagong dalan padulong sa trono sa grasya. Aron anytime makaduol kami, God. Ug maangkon ang mga kinahanglan sa among panahon nga kami na kinahanglan, God. We honor you, Lord. Yes, sa dugo Lord Jesus, nagadagay-day ang mga kaayuhan ng mga panalangin. That's right, Lord. Diligin mo undang, God. Sa pagdeklara o pag-claim, Lord, nga kanang mga kaayuhan, kanang mga panalangin, mag-manifesta sa among matagos sa kinabuhi. We honor you, Lord, in Jesus' name. Let us drink the wine that symbolizes the blood of Christ. Hallelujah. Salamat, Lord. Yan yung matamang kagabihan, God. Salamat, Lord, sa kalampusan, sa buluhaton, Ginoo. Salamat, Lord, sa imong mga pulo. Salamat, Lord, sa kaigayon nga ako kami makaselebrate, Lord. Sa imong gibuhat dito sa Cross Calvario, God. Salamat, Lord, sa mga katawhan. Tarang nagasubaybay ni ini. Nasa ilang panimalay karon, asa man sila karon, God. Salamat, Lord, sa imong pagbisita, sa ilang kinabuhi. Sa mga katawhan, kinahanglan sa kaayuhan. Salamat sa kaayuhan. Sa mga katawhan Ginoo, kinahanglan sa provision, Lord, sa iyong paghikap. Salamat, Lord, sa pag-provide, sa paghikap, sa pagprotekta kanila, pagpanalangin kanila, pag-iya kanila. Never waste sa lang kinabhin, Lord, sa ilang mga decisions nga pagbuhaton, God. Naa ang imong balang espiritu ang magatudlo kanila, Father. Salamat, Lord, sa imong mga wala paglubad, ang source of income sa mga katawhan kanila, pagpanalangin. Alamin, Lord, ang pamilya sa inyong pagkanat in Christ, ikan sa mga kabataan, sa young teens, sa mga young people, God, hangtod sa mga leaders, Lord, sa mga hangtong salamat, Lord, sa pagpakiguban, pagpanalangin, Lord, kay Pastor Nero Ketson, kay Sir Yani, salamat, Lord, sa kanang pagpamuhat, pagpanalangin, kay na paggamit ka na, and everywhere, Lord, sa ilang kinabuhi, Father, nasa sa Israel, we declare blessing, shalom, salvation, nasa sa Pilipinas, God, Lord, ang mga gihatag, nga nakani mo, Ginoo, that your will be done, Lord, para sa nasa sa Pilipinas, Father. Lord, salamat Ginoo, matagos sa kanamo, God, kanakikuban, kanakapnalangin, sa tanay dulungog, nakadungog sa tingog karon, ikaw ang nakikuban kanila, kanakapnalangin, Father. Salamat, Lord, ang karon ang Diyos magkapanalangin kaninyo, ang Diyos magagiya kaninyo, ang Diyos magatabang kaninyo, ang Diyos magaprotekta kaninyo, ikan karon ang ato sa ulit katapusan, ang dungog himaya, iya lamang sa itong buhay nga Diyos, o ang anak sa Diyos, moingon, o Amen, o Amen. Salamat igsoon sa inyong pagsubaybay. Ang Diyos magapanalangin ka natong tanan hangtod sa sunod gayon ug maadlaw ato ang church gathering sa alas 9:30 magsugod atong praise and worship natin devotional sa magsugod ta og 9:10. Okay, kita-kita ta ugma. Bye bye. God bless. Shalom.